Kay, Mm. ganahan ka sa akong pagtupi sa imo ha kani nga ay bangs. Mm. Ganahan ka dili. Nice ba yung styles ka? O ka nagmahay nga gitupihan ti ka o nga giguntingan ti ka gikat na ko imong hair. Ha? Asa ang mahay? Kana bang murag unsa ganinang nangmahay papa? Regret. Oo. Nakasabot na ka wala. Regret. You regret. Nagbasol. Nagbasol ka ba nga? May pagwa to na ko paputli. Nga na ba? Asa? Ay, kapoy mo. Oh. Nagbasol ka wala. Asa ang basa? Kana bang Kana bang may pawa ko ng Kana bang papunto may kay mong- bati. mahimong kuan old. Old. Unsa man? Okay ra ka? Okay ra ka? Sa hair or dili? Okay. Kay akong iuli. Asa nang pag-uli? Kung May ikaw pagimong sketch hairs tape, kay parehas amo ni kuya ana. Shh. Yan ang nag-discuss state. Natin putangan o gagaan. blue. Dili. Yung ganito. Wig. Ay, pwede ra sad butangan og All wig. I'm asking you is remember the prayer. Okay ra ka? Ah. Or okay na ni para nimo ang imong hair? Okay ra duha. This is your marriage. No Ganako matter sa how duha. terrible things may be, Asa ato? there will always be Duha. people who can make Nga. it even worse. Real talk. Katong ko, mawig ko kani. Ganahan. Pero ganahan jud ko sa imong hair ana. Ganahan jud kay ko. Nang wig na inani. Di ka ganahan sa imong mama kung magputlan kag buhok? Di ka ganahan? Ganahan. Puro Okay. taas. Ganan ko taas. Nga, Nabuhok. nga hair? Kani kay cute jud kaayo imong hair. Ganahan jud kayo ko. Ganahan kay ko matan-aw nimo ano. Ngayon kayo ka. Pero ikaw kay nagbaso lang ka, di lang ka ganahan. Muta eh. Okay ra? Or dili na? Hi na lang sa akong video. Kasi may Hi. kasulti. Sige na, sultihin na sila kung ganahan pa ka. Kasi imong opinion, imong reaction sa ako ang pagtupi. Pwede ba nimo i-recommend akong ang mama nimo nga magpatupi sa ilang hair or dili? Matupi sa ilang Mga hair. kabandin, pagpatupi mo sa kong mama kay nice kay akong hair. Na. Or ayaw pagpatupi kay bati kay kung mama mo gunting sa man. Pagtupi mo. Kay tanaw diri sa video. Ganahan man mo. Sige na. Ganahan man mo. Sige na i-convince akong mga tigtanaw nga patupi mo sa akong mama or di mo patupi sa akong mama kay bati kayo yung gunting unsa man. Pagtupi mo sa inyong mama kay Linda. Sa inyong mama. O sa kong isundang ang kat sa kong mama. Ganan ka nga nga cake gym. Muna ko, ati. Lili. Sige, bye-bye na. Bye-bye!